Pagampo aron panalipdan. Dunggayn taon ako, Ginoo, ug tagda ang akong pagkagulo. O akong hari ug akong Dios, pamatia ang akong pagtuaw ug pagampo. Sa kabuntagon, o Ginoo, dungga ang akong pagampo. Sa kabuntagon nagandam ako og mga halad ug naghulat ako kanimo. Dios ka nga dili mahimuot sa dautan, ug kanimo walay dapit ang kahiwian. Dili ka buot nga moatubang kanimo ang mapahitason. Gikasilagan mo ang tanang mga dautan, gilaglag mo ang mga bakakod, gisalikway mo ang mga bangis ug limbungan. Apan tungod sa dako mong gugma, makasulod ako sa imong balay. Makasimba ako kanimo diha sa imong templo uban sa dakong pagtahod. O Ginoo, tudloy ako pagbuhat sa imong kabubuton. Ug sa tulid mong dalan pasubaya ako, kay nagatang kanako ang akong mga kaaway. Ang pulong sa akong mga kaaway pulos bakak, ug buot lamang silang maghimog kadaot. Ang ilang baba daw abling lubnganan, ug maayo silang maulog-ulog. Silutan sila, O Dios, siluti sila, O Dios. Maunay unta sila sa daotan nilang laraw. Isalikway sila tungod sa ilang kasalanan ug sa ilang pagsupak kanimo. Apan magmalipayon gayud ang mudangop kanimo, ug mag-awit sila kanunay tungod sa kalipay. Ang nahigugma kanimo imo gayong panalipdan, ug sila magmalipayon diha lamang kanimo. Ipanalanginan mo, O Ginoo, ang mga matarong, ug ang imong gugma na nalipod kanila sama sa tami.